Sige, Lola. Kay mobisita sa ko ni Papa dito. Pero anhi na jud ko magpaabot mo, Lola, ha? Oh. Punta ka din eh. Anhi na jud ko magpaabot. Na eh. Murag nagduog-duog pa mga itong ulo eh. Yes, mao gyud na, yes. Ah, wa pa ko. Buwang ka sa tuig gabi eh. Nya dugay pa na uli. Mao lagi ang ako lang, Yads, ba. Bisag magduka ko ani sa klase. Sige lang gud. Ayaw lang pasakop sa maestra. Kung katugon ka, pa sikat-sikat lang gud gamay. Matuga ko. Pero pag anad-anad na lang kay mao man gyud ni atong trabaho. Lagi. Wow, kay Hads. Sold out gyud guys, Ma'am Carmi, sa imong performance gabi eh. In fairness, nindot kayo imong performance gabi eh, Yads. Nagpasalamat bitaw ko, Judy. At last na naa ko'y trabaho. Salamat sad nimo, Yads, ha. Wa kay angay pasalamatan, no? That's what friends are for. Pasalamat eh. Ngayon man sad ka. Oh, asa man day si Ramil? Wa lagi ko kita niya. Alas 10 pa man iyang klase, Yads. Oy, sweeto na kay siya. Abi nimo, Yads. Daghan kaayo siya text messages nako gabi eh. Nya, miss call pa jud. Wa pa jud ko ka-reply, wa sad ko katubag sa iyang mga tawag. Esplikahe lang gyud siya, Yads. Mag-abot man ka mo sa inyong rendezvous. Ito kang ipadayon na mo ang among relationship, Judy. Nganong dili man? Mahal mo man kaha si Ramil. Nya, unsaon na lang kung madiskubrihan niya ang tinuod kong pagkatao? Let's cross the bridge when we get there. Ha, malate na ta sa tong klase. From underneath the trees, we watch the sky, confusing stars, the satellites. I never dreamed that you'd be mine. Si Daddy di, ma'am. Mana siya iwo? Abi ni mo, Ramil, proud kay ko sa bag-o kong kaplag nga singer. Dapiton ko gud kamong duha si daddy nimo. Kinahanglan makita og makadungog mo kang lovely catwoman nga makanta. Lovely Catwoman. Yes, iho. Lovely catwoman. Mao yata ko ban? Pero nakaday kay ko niya. Wise. Iyang gitago ang iyang kaugalingon. Pinaagi sa iyang pagsulop og maskara. Pero sa tan-aw ko, iho, bisan ko nagmaskara siya, she's not just pretty, but very, very beautiful. Beauty is in the eye of the beholder, Mommy. Yes, iho. Basta, gwapa. Gwapa siya, iho. Tanawa lang gud ninyo karong gabi eh. Di ba maintriga mo sa iyang hitsura? Luyo siyang maskara nga lovely cat woman. Sige, Mommy. I have to go. Late na ko. Okay. Bye, Mommy. Bye. Take care. God bless. Ikaw naman sa anak. Hawa sa Lola sa syudad pa. Gani nabuntag. Ugma, Leo. Dadaw tingali ko sa provincial jail sa syudad. Ah, Malayo na kaninyo. Ano kinahanglan ng mga maglagyo ta? Ingon gyud tingali nini ang pahat nga gihatag sa Dios nato, anak. Si Lola nimo ha. Eh, ang imong kaluha. Anak, ayaw sila pasagdi. Si Lia, anak. Mahal na siya. Ayaw siya pasagdi ha. Ibaw ka nag-eskwela siya. Kamuran duha ang igsuon. Pa, di na kinahanglan sultihan ako naman. Mahal ko kayo ang akong kaluha. Ikaw, si Lola. Mahal ko kayo kamo. Nabawas akong kinabuhi. Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back. Sige. Oh! Ano ba? Yads. Ha? Naa ang akong lola. Ha? Asa ana ba? Kanang tiguang? Yads, duula Yads bi. Pagigsultihi si Lola. Kung mangutana man gani kung hain ko. Ingna lang nga classmate ta. Ingna na lang sad nga niundang ko sa akong pag-eskwela. Nanrabaho ko. Tay paragod, kanang di man ka magigsulti sa imong lola? Basig importante ang tuyo ana. Di lang una ko, Yads. Makita niya ko ni Ramil ug sa atong mga classmates. Na, nahibaw-an hinuon ko nga di ko tinuod nga asyendera. Sige na, Yads ha, please. Ay, mayantag si Lea ang unang makakita na ako na. Hanap na ba niya akong pananaw? Di na ako makaklaro sa layo. Ay. Yan naman yung bata ay tao. Ah, excuse me, Lola. Ganihan ako nakabantay nimo. Sige makaglantaw. Kinsa may imong gipangita? Wanday, si Miss Lea Delfino. Ah, kuan, Lea Delfino? Lola, classmate man mi anak niya, Lola. Niundang naman siya, Lola. Kay na ako ni nahitabo sa inyo. Ha? Ni Unda? Ay, kaano gun good? Ganing, inday, nahibaw ko ba kung hain siya magsaka? Ah, Lola, no, sorry lang gyud. Wa na ra ba ko kay bawg asa siya magpuyo. Pero sige lang, kung magkita mi, ako siyang sultihan. Pero nga naman day unta, Lola? Naprison man gud ay ang amahan. Ang labing sakit kay dili ma kung sige ni mapiyansahan ba kay murder man gud ay ang kaso. Ana, sige na ya, di na lang ko magdugay kay aron makabalik sa gusto amo paingon sa probinsya. Na, sige. Salamat kay day. Ah, kinsa dali to imangan? Tawagan lang kong Judy, Lola. Oh, salamat kay day Judy. Sige, Ay, Lola. ato na ko day. Oh, sige. From underneath the trees, we watch the sky, confusing stars. Hi! Ikaw ha? Naa pa ra ba kay saan ako? Wa gyud nimo reply akong mga text, gideadma sa nimo akong mga calls. Sorry. Sayo man gud ko na to gabi eh. Nya lobat pa jud ang akong phone. My apology, Mr. Mercader. Apology accepted, Miss Delfino. What a beautiful smile. Nakaka-in love. Sugod na sad kag binuang ha. Lagi, wa ko nagbinuang eh. Tinuod. Nakaka-in love. Labi nag mo smile ka, ganahan kayo ko. Ganon ha. Okay, your wish is my command. Kapilya! Yun niya akong palalam. Nabi ako diri sa campus. So, ano man di? Kiss lang sila. That your smile. Well, I've been looking at you forever, but I never saw you before. Are these your hands holding mine? Now I wonder how I could have been so blind. Kalibutan ta kahibutngan nganong. Managlahita sa dalan nga atong gilaktan, nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang atong kalibutan apan.